Usa ka pulis sa Mandawi City ang nanabang sa pagpaanak sa usa ka babae nga nagpakitabang kanila. Bisan og wa siya kasinatian sa pagpaanak, maisugo niya kining gihimo tungod og alang sa serbisyong tinud-anay. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kuha kining hulagway sa pag-assister sa pulis sa Mandawi Police Station 3 sa babae nga nanganak. Nahitabo kini pasado alas 2 kagahapon sa kadlawon. Una niini ang bana ni hangyo sa kapulisan nga mugamit sa patrol car kay talianak na ang iyang pares. Matud sa responding pulis nga si patrolman Simeon Villapanya, sudlunon kaayo ang ilang balay. Gialsa na niya ang mabdos padung sa patrol car apan migimaw na kuno ang ulo sa bata. Sa lamesa sa usa ka tindahan na lang gipahimutang ang inahan nga ilang giasistihan. Ang gingnan yamban nang aswat tayo, asawa, di man siya kadaog. Pag aswat ako na kay, ba't siya ganda ni mga katong ulo sa bata, ba yung guwa na yun siya? So, ako siyang gidalig, dala sa guwas kay, dala sa patrol, wala makaabot sa patrol kay yung guwa naman ginang ko, nakuha na naman ginang ko nga, dako na yung guwa sa ulo ba? Aminado ang 30 anyos nga pulis, wala siya ay kasinatian sa pagpaanak. Bisan gipanguyawan, naningkamot na lang siya nga matabangan ang inahan ug ang bata. Wako ko padala sa atol akong gibulot ang bata. Guniti ang bata kay akong ginahinay gulbot pero yang gigunitan. Ito nga, pagkakuan na nakaguha. Ang inahan naman sa kuan kay murag kap. Di naman mo, ana naman kamot. Upay-upay naman. Sa pagkutlo ning balita, anaapa sa ospital ang inahan ug ang bag-ong nahimugso nga baby girl. Malipayon si Villapanya nga nakatabang sa inahan aron luwas nga mahimugso ang bata. Mas ni mga kuanan din ba kay ang taxi kadlawon lisod na sa biya. So mo tong doon na sila gistasyonan. Pag hilak sa bata, medyo na di pa ilipay sa ba kay naulian ang bata kay dugay ba nakahilak ang bata. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.